84 ka mga partisipante sa Oplan Gahayag Batch 2 sa Davao Oriental Police Provincial Office ni graduar kagahapong adlaw. Alang sa kompleto detalye, katropang Vicente Pichon de Fort. XFM Report. Malampusong gipahigayon sa Davao Oriental Police Provincial Office o Kondopo ang hingapos nga bahin sa kabataan at timanon, hatagan og atensyon yang anak gasa sa Ginoo o kon Oplan Kahayag Program Batch 2 kagahapon sa hapon. Gipangunahan mismo sa gikonsiderang amahan sa maong programa nga si Dopo Provincial Director Police Colonel Richie Siong Bukol ang gipahigayong 7 ka adlaw nga Divine Appointment og Moral Recovery Program ubo sa Oplan Kahayag nga nagsugod kaniadtong Abril 27 hangtod kagahapong adlaw nga gihimo sa sulod sa Dopo Compound sa Barangay Dahican, Syudad sa Mati. Subay sa mong programa anaa sa 84 tanan ka mga partisipanting kabatanunan gikan sa nagkadaiyang munisipalidad sa tibok probinsya sa Davao Oriental. Lagip na ang component City of Mati ang nigraduar sa maong programa og nakabaton og sertifikasyon ubo sa maong kalihukan. Ang maong 7 ka adlaw nga aktibidad nahimong malampuson pinaagi sa panaghiusa sa mga personahe sa Dopo, mga representante gikan sa Love Philippines Movement og sa hugot nga pagigalayon sa Junior Chamber International o ko JCI Mati. Tubong sa naasoy nga programa ang pagpalig-on sa moral ug espiritual nga aspeto sa mga minor de edad nga kabatan-unan nga nahilambigit sa mga gang riots ug uban pang krimen nga gibansagang mga Children in Conflict with the Law o kun CICL sa tibok probinsya sa Davao Oriental. Pinaagi sa mga aktibidad nga nakabase sa mga maayong pagtulunan, mga maayong pulong nga kinutlo sa Biblia ug ang lawom nga pagtugkat sa mga nasinatiang suliran sa maong mga minor de edad aron mahatag gayud kanila ang hingpit nga pagsabot o gikinahanglang pagamuma. Lakip sa nasambit nga programa mao ang praise and worship sessions o ang paghatag og positibong mensahe nga nagdasig sa mga partisipante nga makapamalandong og maghimo og positibong kausaban sa ilang mga kinabuhi sa pagpanguna usab ni Miss Maricar Diquinia, Pastor Police Captain Napoleon Sabes o Pastor Police Lieutenant Colonel Ricky C. Obensa nga mausab ang kasamtangang pikado sa Dopo. Gitambungan ang maong graduation program ni Davao Oriental Vice Governor Maria Glenda Rabat Gaita nga mao'y nirepresentar kang Davao Oriental Governor Nelson Boy Hirang. Ana usab ang presidente sa JCI Mati nga si Mr. Bernrance Escobilla og daghang mga miyembro sa ilang grupo. Sa iyang mensahe alang sa mga partisipante, gibutyag ni PD Police Colonel Bukol nga pinaagi sa pagtinabangay sa mga personahe sa Dopo, mga religious groups og JCI Mati. Lakip na usab ang hugot nga suporta ni Mati City Mayor Joel Mayo C. Almario o Governor Nelson Hirang. Ang Oplan Kahayag Batch 2 nakabot gayud diini ang mga gikinahanglang suporta sa rehabilitasyon o reintegration program sa mga kabataan pabalik sa komunidad. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa ni sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon de Fort. XFM News.